Update mga lolo sa upo. Kita nyo tong upo nga ginapost nako. Namungan og maayo, nakaharvest mig mga kaunom. Karon sikreto lang kayo na adi sa nasa flooring oh. Oh. Nasa yuta hapit na mo saghid. Oh. Daghan kaayo. Pagidiri oh. Tago pa gyud. Kita ba? Asa ba? Dara oh. Oh. Napa? Yung napag-iisa diri oh. Naigamay. Naigamay? Kasi naigamay. Di wala ako'y naigamay eh. Sila ang naigamay. Ini oh. Kini. Kailangan ni siya idili ipasanday para mutubo pa. Napa jud? Abi. Kung saan akong kamera kay murag na blurred up. Okay na ba? Okay na. Para maklaro nyo. Oh. Napa dito oh. Ito pa dito. Kita nyo to? Hindi na ako maabot. Oh, tura oh. Tura oh sa baba oh. Kita nyo to? Ito pag dito mo lipot daw ko para makita. Gini nyo. Lipot daw ko. Diri ko mo agi. Isa rin kapunuan ha? Isa kapunuan lang. Oh, nadiri oh. Nagtago siya. Dira oh. Ito pas babaw oh. Oo, umayo. Kita nyo to. Op, silipdan. Tura. Kita ba? Oh. Tapos babaw. Napag-isa dress kilid. Asa pa to? 1, 2. Oh, tupay dako dis babaw. Tupay dako sa babaw. Klaro ba? Isalip lang sa dahon. Ay, panaghan mga dol sa upo. Ay, panaghan sa upo. Udi lagi kaunog kanding. Madaghan siya. Kaunog kanding. O, tayo may mo. Pa siya mga bulak diri oh. Pa siya mga tuy-tuy. Sayang lang mga tuy-tuy, mga larag. Marani oh. Mga larag siya kay. Muitom. Isa lang kapunuan ha, buyag. Pila ka tinapa ang nagasto? Sa isa kapunuan pila ka tinapa ang nagasto? Dengan daghan oy. Napadri mga tuy-tuy oh. Mulampos pag ini mga dol. Mudako pag ini sama niyo. Nako dire oh. Nga mao ni nga upo nga ko na tog AI. Tinuod man ni daghan mahinuong bunga para niyo. Asa na? Kini oh. Kini. Kini pa gyud. Mo na mga dol, update sa upo. Isa lang ni kapunuan ha. Dara ang punuan oh. Muni ang punuan. Thank you.